Hello everyone, I'm back. Ani nasud ko aron maghisgot sa pulong sa atong langit nung amahan. Pero kung bago pa lang ka sa akong channel, don't forget to follow, like, and share to everyone. Og karong adlaw, atong hisgutan ang maayong doktrina o maayong pagtulunan og kamatuoran. So ang pulong mabasa sa Yahukanon or John 8:31-32. Busa miingon siya Joshua sa mga nanoo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyog kagawasan. So unsa di ay ang maayong doktrina o good doctrine? Basahon nato sa Proverbs 4:2. For I give you a good doctrine, forsake ye not my law. Sa Bisaya, kay ako nagahatag kaninyo og maayong pagtulunan, ang ayaw ninyo pagbiyae ang akong balaod. So ang maayong doktrina mao ang dili pagbiya sa balaod, kundi tumanon gayud kini. Nganong dili man dapat biyaan ang balaod? Basahon nato sa pinadayag o Revelation 22:14. Baruch or blessed are those doing His commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter in through the gates into the city. Sa Bisaya, bulahan kadtong nagatuman sa kasuguan kay sila hatagan og katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi og sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. So pasabot, ang nagatuman lang sa balaod maoy makasulod sa gingharian sa langit. So balik ta sa Yahukanon 8:32. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran ang maghatag kaninyog kagawasan. So unsa di ay ang kamatuoran? Basahon nato sa Psalms 119:142. Thy righteousness is an everlasting righteousness, in thy law is the truth. Sa Bisaya, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan, ug ang imong balaod mao ang kamatuoran. Meaning, ang balaod mao ang kamatuoran, ug ang kamatuoran mao ang balaod, ug mao ang magpahigawas kanato gikan sa sala. Daghag nagaangkon nga kaila sila sa langit nung amahan, apan wala sila nagtuman sa balaod. Bakakon kanang tawhana. Basahon nato sa 1 Yahukanon o 1 John 2:4. The one who says, I know him, and does not guard his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Sa Bisaya, kung may moingon, nakaila ako kaniya, apan wala magtuman sa iyang mga sugo. Bakakon kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Og didto natapos atong pulong karong adlaw. Kung nagustuhan ninyo ang video, comment hallelujah sa comment section. Bye-bye, shalom.